Drogas ang kasagaran nga hinungdan sa kinabag-an sa krimen nga nahitabo sa rehiyon. Kini gipadayag sa pangulo sa Police Regional Office atol sa pagdaog sa gipanglarot nga marijuana nga nasakmit sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi. Subay sa Philippine National Police Master Plan sang Banat, kunang kampanya sa kapulisan batok sa illegal nga drogas hilabi na sa mga bukirang barangay sa lalawigan sa Subo, gipahigayon kaganyang buntag sa headquarters sa Regional Public Safety Battalion kun RPSB 7 sa lungsod sa Sibonga, ang ceremonial burning sa mga gipang larot nga tanom sa marijuana. Ang kalihukan gipanguluhan ni Police Regional Office 7 Director Danilo Constantino, Cebu Provincial Governor Hilario Junjun Davida III ug RPSB 7 Acting Battalion Commander Clifford Gairanod. Mukabat nga to sa 7,850 ka mga fully grown ug newly grown marijuana stocks nga nakolekta sa mga sakop sa Regional Public Safety Battalion gikan ni adtong Agosto sa miaging tuig hangtod karong buwana ang gipang sunog karon. Kini tanan adunay kantidad nga moabot sa 1.5 million pesos. Ang mga marijuana stocks gikan sa mga illegal nga plantation sa sitio Dalasag, Camburingkio ug Tapong sa barangay Basaw, lungsod sa Badjan niadtong Agosto 13, Agosto 21 ug Pebrero 27. Gipahigayon sab ang pagguba sa mga nakumpiskang video karera machine sa mga taga-RPSB. Gipasidunggan ni Governor Davide ang kapulisan sa ilang malampusong operasyon. Naginaot siya nga magpadayon pa ang ilang kampanya batok sa illegal nga drogas ug illegal nga sugal sa Sugbo. Apan sa diyang gipangutana kung uyon ba kini sa pag-aprobar sa balaod nun alang sa legalization sa marijuana, di pa siya makahatag og konkretong tubag. Matud niya, bisan ug makadaot ang marijuana, di ikalimod nga aduna kini therapeutic effects. Let's admit it, doon na may mga drugs po yun. Mabito na makita all regulated drugs nga gialaw, but gi-regulate lagi. Kung doon na sila epekto, makapayog sakit ba, palita kung tiroon yun ang mga findings, then maybe na problema lang pag-regulate yun. Dapat may full regulation. Yeah. Si PRO 7 Director Constantino mibutyag nga aduna pa sila gipanidaan karon nga mga marijuana plantations sama sa mga bukirang barangay sa Balamban. Padayon sa bang ilang kampanya batok sa uban pang matang sa illegal nga drogas, hilabi na sa shabu. Matud pa ang drogas adunay kalambigitan sa kaso sa mga krimen nga nahitabo sa rehiyon. Gani ang labing uwahi nga gitumbok nga panghitabo, mao ang sa usa ka drug user nga amahan kinsa naghikog human niya patyang iyang kaugalingong anak didto sa lungsod sa Liloan. Tungod diini, mas gihugtan nilang ilang pakig-alayon sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 aron pagsulbad sa maong suliran. Ideya is tasked to, of course, shall we say, neutralize yung mga high-value targets. And for the PNP, to concentrate on yung street-level drug pushing. Andrea Patenya, News 5. Ang nadakpan giila nga usa sa most wanted person sa Region 6 dito sa Barangay Mindarohan, lungsod sa Minglanilla. Nasikop ang usa ka Jerry Biton human sa 12 ka tuig nga pagtago-tago gikan sa kaso nga kidnapping with ransom sa usa ka Chinese national ni adtong tuig 1996. Adunay 175,000 pesos nga reward money alang sa pagdakop kaniya. Ang suspect kinsa gikan sa Iloilo misibat ngadto sa kauluhan alang sa pagtago. Mibalin kini sa dakbayan sa Bugo sa wala pa kini nipuyo sa lungsod sa Minglanilla. Sa Bugo, Cebu, nalaman din natin na he is already working in a farm in Minglanilla. So, yung follow-up natin continuous yung follow-up natin. Nakuha natin siya ng mga one week nating surveillance. Ito mga grupo, gawan itong pusil sa balay. May pusil nga mo sa balay. Doon mo lang among, sa tawag nito ng among barangay. So, ilado sa gamit sa barangay na ako ang pusil. Pero ako, wala ako direkta nga ingon partisipasyon. Ni resulta og grabing traffic ang pagkabangga ug pagtakilid sa trailer truck kagahapon sa hapon sa tiilan sa Marcelo Fernan Bridge. Wanoy naunsa sa maong aksidente. Ryan Sorote, Suginlimi. Matod sa driver sa mga trailer truck na si Avelino Kupta, wa siya magpakusog og dagan. Gikan kini sa pantalan sa Sugbo ug paingon sa Maps 2. Doon na kinikarga na 27 ka tonelada ukay-ukay ug tungod kuno sa kabugat, mao'y rason nga na disgrasya siya. Ang lagi dra lagi?
pagkurbadan puto. Dito kusog mo dagan. Adi sad kay kusog at saka may dito. Gater. Hinay ra. Apan matod sa traffic enforcer sa Dakbayan sa Mandawi, nga kusog yun ang dagan sa trailer truck suma sa mga nakakita. Medyo lagi sir kay medyo pagko magod nga palug siya kusog ang dagan mga na pro ang aksidente dito. Swerte nga way kadungan ang maong trailer truck atol sa insidente. Di pa nag-iya sa JS Labitania ang maong truck. Wala lagi sa lupat sa kay trailer sa nakupa mo bayad sa na. Ryan Sorote, News 5. Wa mailhing lalaki nakit ang patay ilam sa taytayan sa Butuanon River, Dakbayan sa Mandawi, pasado alas 7 kaganihang buntag. Ang biktima gituuhan sa kapulisan nga hubog og nahug sa taytayan kagabi pa. Posible sab kuning nagpakamatay. Ang biktima gibana-banang nagpangidaron og 30 anyos kapin og nagsulog og brown nga sweatshirt ug itom nga kalsones. Wa mailhing ang biktima kay way nakuha nga ID ang kapulisan. Sa Talisay City Police Station ni surrender ang suspect sa pagpatay sa usa ka negosyanteng isda sa Pasil Fishport niadtong Martes sa gabi. Matod sa suspect nga wa niya tuyo nga mapusilan ang biktima. Ray Pasaporte, Suginlimi. Kasamtangan karong gibalhog sa bilangguan sa San Nicolas Police Station si Aram Lito Juarez alias Aram human nitahan siyang kaugalingon mga alas 9 kagabi sa Talisay City Police Station. Giangkon sa 29 anyos nga suspect nga siya maoy nakapusil patay kang Feliciano Turion alias Negro, negosyanteng isda sa Pasil ni Antong Marquez sa gabi. Silingan ra ang duha sa sitio Santo Niño, Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Ikuha sa ni Police Inspector Kirante na militid. Adlock siguro siya rin sa kuha sa mga kabana itong ipatay. Kuha siya ang surrender din. Wa giapil sa pagsurrender ni alias Aram ang armas nga nakapatay sa biktima. Kay matod niini, dili kuno iya ang maong armas. Ug ang tag-iya sa maong pusil mao ang iyang napatay nga si Turion. Wa sa niya dad-a ang maong armas atol sa iyang pagsibat. Dugang sa suspect na aksidenteng nibuto ang armas. Dihang iyang gisuwayan og ilog gibunot kini sa biktima. Sukok petroliki ato ni bunot Higilogay ni butong kalit. Ang patayng lawas sa biktima kasamtangang anaa pa sa usa ka punerarya kay gikatakda kining i-autopsy sa PNP Crime Laboratory. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop sa Regional Anti-Illegal Operations Drug Special Task Group kagabi ang giingong bagpatigayon nga taga-Dakbayan sa Mandawi City na maligya kini og illegal nga drugas ug nagpaabang pa og mga mahalon nga drug paraphernalia. Ryan Sorote, Suginlimi. I do believe this. You can just put some order just like that. So sila sa kita na somehow. Ako nga nagbukabukalan ka na. Kasi kaya mo big clear. Why should I stay in the street? Ang nasikop mo si Jonathan Vetchos, 35 anyos, nga taga-Barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Dinulto ang iyang gipamaligyang drugas. Din personal niya kining i-deliver sa mga balay sa iyang suki sa Cebu City ug Mandawi City area. Giingong mga call center agents ang sagad niyang mga buyers. Niadtong naging tuig pa gi-monitor sa kapulisan ang mga lihok ni Vetchos. Apat tugod sa kaidlas, kagahapon ng kini nadakpan. Laing modo si Vetchos ang pagpawag og mga mahalon nga drug paraphernalia sa iyang mga suki. Ang iyang mga operation, ano ni siya, by order basis lang siya. Kinsa tong kailan niya, mo to ihatdan. Sa tunay number niya, mo text niya, mo to ihatdan. Nakuha gikan sa dinakpan kining usa ka pouch nga dunay usa ka bulto, duha ka medium ug usa ka gamay nga pakete sa gituo ang shabu. Nagkantidad kining tanan og kapin sa 30,000 pesos. Giangko ni Vetchos ang maong kalihukan apan mialigar kini nga gi-set up siya sa mga pulis. So, para ni mo, sir, na frame up lang ka? Or nanay na siguro, but the team is not the team who did nag-order sa order, which is also man ang nag-order pa that order, which is sa us. Ryan Sorote, News 5. Gimando ang usa ka region-wide manhunt sa suspect sa pagkidnap ug pagpatay sa usa ka bata kansang mga bukog ug sidina napalgan sa Barangay Kiot, Dakbayan sa Sugbo. Andrea Patenia, Suginlimi. Kung
Kumbinsido ang pamilyang medalya nga sa 6 anyos nilang anak na si Mary Flor ang mga bukog na nakitaan sa kalasangan sa Barangay Kiot. Ang initial report sa PNP Crime Laboratory 7 nagkanayon nga iya sa usa ka bata ang nakitang bukog sanglit di pa fully developed ang bagol-bagol ni ini. Mato di Tatay Roque, bisan ug wa pa ang resulta sa kampo krame kabahin sa edad ug gender sa batang na nag-iya sa bukog, sigurado siyang kang Mary Flor kini. Nakitaan uban sa mga bukog ang sinina og tsinelas nga gisulog sa bata dayon ni ini nga pagkawa. Nanawagan siya sa kapulisan nga unta paspasan ang pagdakop sa suspect nga si Alan Himongala. Nakadawat siya og mga storya nga mobalik kuno usahay sa Barangay Kiot si Himongala apan mahadlok lang ang mga silingan sa pag-report sa pulis. Ang istorya na ay mga lumadunggan ako nga maganaan na siya pero mahadlok po lang ito ang mga tao ba kay walang tawa na nga dekado sa tayo ba kay magdagadagar mas. Gidungog usab sa ilang lugar nga magbalhin-balhin og tago ang suspect sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug mga lugar sa Northern Cebu. Human nahibaw ni ini si Cebu City Police Office Director Noli Romana, mo-issue siyag citywide manhunt operation batok sa suspect, samtang si Police Regional Office 7 Director Danilo Constantino mipahibaw nga patabangon sab niya sa pagpangita ang mga police director sa nagkalain-laing bahin sa rehiyon in kasog nakagawas na kini sa Sugbo. We can request or we can provide the different police regional offices a photo of the suspect and request their assistance to apprehend him once cited in their area of responsibility. 5 kabuan human sa hitabo, ang kapulisan sa Punta Princesa wa pagyud makasecure og warrant of arrest human gipasaka ang sumbong nga kidnapping batok kang Alan Himongala. Kung hindi pa lumalabas yung warrant of arrest, maring hindi convinced yung judge na merong kidnapping kasi wala yung body of the crime. So with that discovery, malaking bagay yan. Pwede na nating i-request yung judge to facilitate the issuance of the warrant of arrest. Andrea Patenia, News 5.